Kaduhang Korinto 6, 3 paingon sa city, giyon nganhi. Gilikaya namo ang paghimog kapandulan aron walay makasaway sa among buhat. Hinoon sa tanang gibuhat namo, among gipakita nga mga sulugoon kami sa Dios. Pinaagi sa mapailubong pag-antos sa mga kasamok, sa mga kakulian ug sa mga kalisdanan. Sa verse 5, gipamunalan kami, gipriso ug gisamok sa mga tao. Nahago kami pag-ayo og tanunay nga walay tulog ug walay kaon. Gipakita namo nga kami mga sulugoon sa Dios pinaagi sa among kaputli, kaalam, pailob, kaluoy, ug pinaagi sa Espiritu Santo ug sa among matuod nga gugma. Ingon man sa among matinud-anon nga pagpanulti ug sa gahom sa Dios. Ani kanamo ang pagkamatarong, ingon nga among hinagiban sa pag-asdang ug pagpanalipod sa among kaugalingon. So mo kana ang pulong sa Dios nga atong pagatukion, pagabat-baton niining kagabiyon mga igsoon, apan sa dili pa padayon ta magampon na kita mga igsoon. Among amahan nga labing gamahanan Ginoo, dalaygon kakayo sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios sa imong paghatag o paggiya kanamo nga napadahangat among mga pag-ampo uban sa tabang sa imong balaang espiritu Ginoo. Niing kagabiyon sa among pagtuon sa imong buhing pulong, amo usang gidapit pagbalik ang imong balaang espiritu Lord nga mao lang gyud ang magagiya, nga magalamdag kanamong tanan nga mahimong buhi, mahimong labas ang pulong nimo. Lord, nining kagabion sa matag usa kanamo Ginoo, ikaw ang kinatibuk-an nga magadumala sa among pagabuhaton gikan sa among paghisgot sa imong pulong. Ako nga imong instrumento, maingon man Lord ang gigamit Lord namo nga mga data ug mga connection sa internet Ginoo. Lord, ubani kami, tabangi kami kay wala kami mahimo kung wala ikaw. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Okay mga igsoon. Sa ikaduhang Korinto 6:3 paingon sa city ato kining giuluhan o taas ra ba ni akong title ni mga igsoon. Mga timailhan sa tinuod ng mga sulugoon sa Dios, endured suffering and holy living. Nga mula hutay sa mga kalisdanan o padayon ng kinabuhi nga balaan. Sa verse 3, ingon dinhi, gilikaya namo ang paghimong kapandulan aron walay makasaway sa among gibuhat. Gilikayan pasabot niini nga nagaamping kanunay ang pag-amping sa Kristohanon mga igsoon, ang pag maigmat sa Kristohanon maugid ka ng pag-ampo. Nagaampo nga nagkinabuhi gayud diha sa pagtuo ug maoy miresulta sa mga pagkinabuhi mugawas ang matarong nga pagkinabuhi. Muna naghimo kanila nga maayong mga ehemplo, good example, maayong panag-ingnan ng mga igsoon kay wala man gyud maayong laki labi na sa atong pagkinabuhi nga makalikay sa sala. Muna nagkinahanglan gid kita sa tabang sa Dios. Nakadependent gid kita sa Dios mga igsoon. So munang balik ko nako nga pirmi na ko nagahisgot ni ana nga sa ato mga ginikanan ang atong itudlo sa mga bata sila nga magdako nga dili magsalig sa ginikanan pero sa Dios gitudloan ta niya nga kanunay magasalig kaniya. Dependent lang gid sa iya. So muna mga igsoon sa verse 4, hinuon sa tanang gibuhat namo among gipakita nga mga sulugoon kami sa Dios pinaagi sa mapailubong pag-antos sa mga kasamok. Muna ang gipakita nga sila mailhan nila nga sila sulugoon sa Dios, nakalahutay sila sa mga pag-antos, mga kasamok, sa mga kakulian o sa mga kalisdanan. Mao na ato makita diri nga timailhan nga sila mga magtotoo sa Dios, mga sulugoon sa Dios kay sila mapailubong nag-antos sa mga kasamok. Padayon ang ilang paglahutay. Muna pagdasig nato mga igsoon nga lahutay lang gid ta. Sila man gani nga mas grabe ang ilang nagian, diba? Nakalahutay man gani. Ang tinuod nga Kristohanon mga igsoon aduna gayoy
perseverance. Mula hutay gayud kana nang nadungog na ako subo palandungon nga adunay nagatudlo nga ubang pagtulun-an nga miingon nga kung nadawat nimo si Ginoong Hesus nga imong Ginoong manluwas nya niabot ang panahon nga discourage ka, naluya ka, naghikog ka, walay problema kay luwas na ka. Mga igsoon ang tinuod nga luwas mula hutay gayud kana aduna gay perseverance og ang Dios mo kay iya kang giluwas gisugdan kanyang mga maayong buhat iya gayud kanang pagkamahumanon mga igsoon. So nya sa atong gidawat si Ginoong Hesus man dili man si Judas. Si Ginoong Hesus naglahutay man, nagpaubos sa iyang kagalingon bisan hangtod sa iyang kamatayon o gituboy siya sa Dios, gipasidunggan sa Dios tungod sa iyang kamatinumahanon. So muna mga igsoon, lahutay lang kita, dili ta maburyong sa mga kasamo, pangayoon nato sa Dios ang kalinaw diha sa atong sulod. Magkaguliyang man ang kalibutan, ang atong palibot, apan ang kalinaw, kalipay nga ibutang sa Dios munay lisod kaayo mapalit, lisod kay makuha kun dili nato pangayoon sa Dios ang kalinaw. So muna mga igsoon, sa mga kakulian padayon lang kita lahutay kay gitugot kana sa Dios ang mga kakulian. Bisag para sa ato nindot naman kay to akong plano sa akong kinabuhi. Hinumduman nato mga igsoon ang atong mga plano lahi kaysa plano sa Dios. The best gyud ang plano sa Dios muna atong tumanon kay nahitabo man na gitugot man na sa Dios atong sundon kay naa siya katuyuan ug makita nimo sa unahan ug maghatag kanimong kalipayan o kabulahanan mga igsoon. Dingon pa diha sa mga kalisdanan pod, na-mention diha sa mga kalisdanan. Mura lang siya ko ano, magkapare-pareha lang kakulian, kalisdanan, pag-anto sa kasamok. So lahutay lang gihapon ta sa mga kalisdanan kay sa mga nanlabay na daghan natang nadungog nga mga wali pulong sa Dios. Inumduman nato nga lahutay lang kita sa mga kalisdanan kay kanang kalisdanan mubo ra na kumpara sa eternidad. Walay katapusan, kinabuhing dayon, kinabuhing puno sa kalipay pagmaya kauban ang presensya sa Dios mo nang atong pamalandungan og maayo sa panahon nga moagi kita og mga kalisdanan kanang tanan mubo ug lumalabay lang mo man sa pulong sa Ginoo nga samtang karon sa pagkakaron mo kasi makasinati ka mong mga kalisdanan mubo nga mga kalisdanan kay necessary man, kailangan man. Wala ang Kristohanon dili moagi kalisdanan nga dili gikinahanglan, dili necessary. Kay nahitabo na sa imo all things work together for good. Mo gina atong pirmi isulod ni ana nga hulma, di ginato pwede nga kadibalas ba kana ako niini karong adlaw, karong tuiga basin sa dili maigsuon. Bisan sa imo mga kalisdanan kadaugan mo nang sa kanta sa blessings bisan sa mga luha blessing so muna atong ang mensahe na ng blessings mga igsoon makita nimo ang mga kalisdanan mga paghilak gi-mention niya pud diha nga panalangin so kay sa tanang panghitabo gitugot sa Dios alang man sa kayuhan sa iyang mga nahigugma kaniya sumala sa iyang kabubuton. So buhaton nato kana diha sa mapailubon nga kasing-kasing mga igsoon padayon lang gid ta labi na sa atong mga tinguha nga ng atong mga pamilya madanagan pod sa atong mga kinabuhi masira nato sa kinabuhing walay katapusan kay wala man siguro Kristohanon nga wala mangandoy nga sakop sa ilang pamilya mahimo pud Kristohanon diba so sana sa atong kalipay padayon nato lahutayan ang mga kalisdanan dili ta madala sa tentasyon grabe naman ang kalisdanan na Kristohanon ko may magbinuang na lang ko para lang bugaan akong gibati dili magigsoon makapasamot na hinungdan sa problema o dili ka mahimong good example o padayon ta nga buhaton kana sa mapailubon bisan paminaw nato gahi kayo ang mga tao sa atong palibot nga atong ginaampo nga
sila mapaabtan usab sa mensahe kay mo man context niini atong gisgutan mga igsoon mga Kristohanon kini nga nagalahutay aron lang mapasangyaw aron lang mapaabot ang mensahe sa kaluwasan mga tagag paglaom ang mga nawad-an sa paglaom mga igsoon. So bisan sa kagahi sa mga tao padayon kay walay imposible kaniya og siya magauban sa atong mga kalasdanan magpagamit lang kita sa atong mga kinabuhi kaya ang iyang saad I am with you always till the end of the age. So dugang pa nga mga timailhan nga tinuod nga mga sulugoon nga imo endure sa suffering magkinabuhi padayon nga balaan. Sa verse 5 gipamunalan kami gipriso ug gisamok sa mga tao. Nahago kami pag-ayo kanunay nga walay tulog ug walay kaon. Gipamunalan, physical gid sila gidagmalan, gipriso. Dili sila libre nga makaliyok-liyok. Gisamok pag-ayo, nahago pag-ayo, kanunay walay tulog, kanunay walay kaon. So dili sayon ang ilang kasinatian sa unang mga Kristohanon, sa unang panahon sa ilang pagpangalagan mga igsoon. Sa atong panahon karon, gamay ra kay atong serbisyo sa pagpangalagan no. Sila halos tanang panahon sa ilang kinabuhi nangalagan. Kita mo gamay ra kay atong panahon sa pagpangalagan ug layo ra kaayo ta sa ilang mga kalisdanan. Mga igsoon, dili pa gid ta makasangyaw halos sa grabe ang ilang mga kalisdanan kumpara sa atong panahon karon. Gani ang atong leadership dili man mosugot ni kita maggalagad ta, magsangyaw ta, magutman ta. Naagid na alawas, naagid na budget kay dili sila gusto nga maunsa ta, mapurisyo ta. Gani gusto sila nga naa tay sakyanan kanunay sa atong mga ministry. So una mga igsoon hayahay sa atong panahon karon o mga igsoon panahon sa mga kalisdanan atong himuon nga panag-ingnan ang ilang kasinatian nga sila padayon nga nagpakita nga sila tinuod ng mga sulugoon sa Dios nga nakalahutay sa mga kalisdanan og wala gyud nagpatintal og padayon nga nagkinabuhi nga balaan. Sa verse 6 ipakita namo nga kami mga sulugoon sa Dios. Gibalik-balik gyud sulugoon kami sa Dios. Pinaagi sa among kaputli, kaalam, pailob, kaluoy ug pinaagi sa Espiritu Santo ug sa among matuod nga gugma. So padayon ang kaputli nga gibutang sa Dios kanila ilang naampingan tungod sa ilang padayon nga pag-ampo sa gimension mo kaalam ang Dios gihapon ang naghatag kaalam kanila sa ilang pagpanulti nga gikan kay sa Dios. Kaalam nga gikan sa Dios ug padayon ng ilang pailob ug kaluoy nga ng mga naagian nila mga igsoon ug labaw sa tanan ang gimension diya ang Espiritu Santo naagyod nila nagapanglihok ug mo nang nakalahutay sila kay diha sa balang espiritu ang balang espiritu gamhanan man Dios ug halos nasakop na niya tanan kay ang balang espiritu naghatag man sa gugma kalipay kalinaw pailob kaluoy kaayo pagka maminatud-on pagka mapaubsanon pagka mapinugnanon sa kaugalingon. So mo nang makita naton sa Galacia 5:22-23 mga igsoon ug busa kay naaman sa balaang espiritu ang tanan muna nga mga igsoon ato gayud nga paharion ato gayud nga palabon atong tagaag pagtagad ang balaang espiritu sa atong kinabuhi dili na to na baliwalaon tagaan nato sa importansya na siya human ato dawata ang maayong balita dawata sa Ginoo so human ato dawata sa Ginoong Hesus ang balaang espiritu iyang gipapuyo silyo kanato timaan nga kita iya na naa na gauban-uban sa ato ang balaang espiritu ato lang gyud na siyang paharion atong kanunay nga hunahunaon mangayo ta kanunay tabang kusog sa atong pagpadayon nga mamulatayon magka-endure ta sa mga kalisdanan ug padayon sa pagkinabuhi nga balaan nga sa verse 25 sa Galacia 5 gingon diha ang espiritu mo ay naghatag kanadtong kinabuhi
busa paharion nato siya sa atong mga kinabuhi. Siya ang kinabuhi ug ato siyang paharion. Paharion nato siya sa atong mga kinabuhi. Kay kung wala ang balang espiritu, we are spiritually dead man. Dead man. Ang balang espiritu muna naghatag og alive sa atong balaang atong espiritu. So muna mga igsoon sa verse 15, matuod nga gugma gikan gihapon na sa gasa sa balaang espiritu. Na-mention kaniya, muna pinakalabaw sa tanan. Mga wala ang tanan, apan ang gugma mao gyud ang pinakadako. Mga igsoon, makita nato sa 1 Corinthians 13. Sudugang pa nga mga timailhan sa tinuod nga sulugoon sa Dios nga mulahutay gayud sa mga kalisdanan ug padayon nga magkinabuhi nga balaan. Sa verse 7, ingon man sa among matinud-anon nga pagpanulti ug sa gahom sa Dios aniya kanamo ang pagkamatarong, ingon nga among hinagiban sa pag-asdang ug pagpanalipod sa among kaugalingon. So padayon ang ilang matinud-anon nga pagpanulti, careful bisan sa pagpanulti. Grabe ang amping nila mga igsoon. Ang pulong kamatuoran ang ilang masulti, ma-share, walay daghang drama, walay daghang pagpanggap, walay daghang arte mga igsoon. Muna ang ilang pag-amping nga matinud-anon gayud ang ilang pag-share mga igsoon sa pulong. So sa verse 17, gahom sa Dios. Sama gyud naagyud ang gahom sa Dios ana kanila gipa ila nila nga sila mga tinuod nga alagad sa Dios kay naagid ang gahom sa Dios sama sa panahon nga si Nicodemus nga siya nga religious leader, dakhan og kaalaman mahitungod sa mga balaod, apan pagkadungog niya ni Ginoong Hesus nakaingon siya maayong magtutudlo kay nasaksihan man niya og nadungog unsa ang kaalam ni Hesus sa iyang pagpanulti mga igsoon. Ug makita nato ganiya sa atong gibasa ang pagkamatarong naapod sa ila. Gaamping sila sa tanan nilang mga buhaton nga sila mahimong maayong nga mga ehemplo. So muna dinhi ang atong panapos mga igsoon nga na-mention nga sa last verse aniya kanamo ang pagkamatarong ingon nga among hinagiban sa pag-asdang ug pagpanalipod sa among kaugalingon. So muna ang ilang hinagiban ang pagkamatarong, murag basketball ba nga kung naay depensa, naapoy opinsa sa dihang unsay ibato sa kalaban. Igsoon, bisag unsaon nila wala sila hipalgan ug sila ra gyapon maulawan sa kaulahian. Wala sila makita nga mali, wala sila makita nga igong katarungan, ebidensya nga kaning mga tawhanan, mga mini, mga tawhanan bisag unsaon nilang pangdaot, dili gyud sila mabuntog kay naaman nagkinabuhi sa pagkamatarong ang nagsangyaw, nagdala sa ebanghelyo. Sa padayon atong pagdasig mga igsoon, padayon lang gid kita sa pagkinabuhing matarong mga igsoon. Bisag dili na nato ipasundayag ang atong mga maayong buhat mga igsoon, mugawas ug muhumot ug mualis nga gayud ang kamatuoran nga kita tinuod nga sulugoon sa Dios nga nagkinabuhi nga matinud-anon. So amen mga igsoon. Sa atong conclusion, nakita nato ginakuan gyud nila, ginasulti gyud nila nga sila muni kami mga timailhan nga tinuod mi nga sulugoon sa Dios kay nakalahutay mi sa mga pag-antos, mga kalisdanan, pero padayon ang among pagkinabuhi nga balaan ug padayon nga naghalad sa ilang mga kinabuhi alang sa kahimayaan sa Dios. Bisan sa mga kalisdanan, mapailubon sila nag-antos, bisan sa mga kakulian, bisan grabe ang ilang mga naagyan, apan sila nagpabilin nga putli, nagpabilin sa kaalam, kay ang balaang espiritu man, ang matuod nga gugma, ang pagkamatinud-anon, ang gahom sa Dios, ang pagkamatarong, mao na ang mga makita kanila o padayon lang kita sa paglahutay sa mga kalisdanan sama sa ilang paglahutay uban sa tabang sa Dios. Ug
pabilin kita sa pagkinabuhing balaan. Bisan grabe na kaayo ang tentasyon nga muundang na ta sa atong pagtuo. Namdaman nato nga we have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. So, muna mga igsoon, padayon ako pagdasig nga nahimo na nila tungod sa Dios nga ilang gituhan o gilagaran, mahimo po nato na kay sa samang Dios nga atong gituuhan nga mo'y uban nagtabang kanila, padayon na kita mga igsoon. Usa lang ang Dios nga atong one God, one Spirit, mo'y maglig-on ka na mga igsoon. Salamat sa pulong sa Dios ning kagabiyon. Magampo ta. Lord God, amahan, dalaygon ka Ginoo sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagpaabot, sa imong mensahe kanamo Ginoo. Padayon ka Lord nga maghimong buhi niini sa among mga kinabuhi Lord God. Lord, nga manggawas gayud Lord ang mga timaylan nga kami imong mga sulugoon. Tinuod gayud Ginoo nga mo asdang mulahutay sa mga kalisdanan Lord, ug padayon nga magkinabuhi nga balaan ug Lord himua kami nga mga panalangin Lord sa among mga pamilya, sa among mga trabahoan, sa among mga ministry Lord, sa asa man kami nimo gibutang Lord nga mudan-a gayud ikaw sa among mga kinabuhi ug daghan ang mga katawhan, mga kalag Lord nga tungod sa among mga kinabuhi Lord muduol sila kanimo, muila sila kanimo ug magkadaghan ang maghatag kanimong pasalamat pasidungog Lord tungod sa imong pag-uban ug pagtabang kanamo Ginoo. Ang tanan Lord pasidungog Lord imo lang gyud Ginoo kay wala man gyud amo o Dios. Lord imo ang tanan, gikan kanimo ang tanan ug para kanimo ang tanan. Kini among pag-ampog salamat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.